3. Your time starts now. Kisultihan ko kamo, nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot butang. Kasi angay kung buhaton, aron makadawat ako sa tuwing dali. Unsa man di ay naisulat sa kasulatan ug unsa imong pagsabot niini? Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa buot mong kasintasin, sa tibuok mong kalag sa tibuok mong ginaguna. O higugma ang imong isig ka tawo sana sa tibuok mo sa imong kapwa. Husto ka na, buhata ka na ug makabaton ikaw kinabuhing walay katapusan. Apan, kinsa man di ay ang kung isig ka tawo? May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem. Ngadto sa Jericho ug gipanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himalabyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka levita sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan, may usa ka Samariano nga nagpanaw miadtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Mituol siya kaniya ug gibubuan niya lana. Ug pino ang iyang mga samad ug gibubusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug dito iyang gilaliman siya. Di ba kaya? Gamay ka nagbira. Ayuwa siya og pagkaugma, ihatag ko kanimo ang akong bayan.